No, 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 no. Ikaw na. Ano na lang naman? Kusga, kusga, kusga. Kamukha mo si Vice Ganda? Oh. Translate. Kamukha mo si Vice Ganda. Translate sa English. 4, 3, 2, 1. Wala ba kami ko maisip? Wala ba ko maisip? Ano mo? Uling o. Haray na lang ako. Dali na. Ako naman. Jocelyn. Ako naman. Gageng. Ang galing mong kupal ka. Translate English. Ang galing mo. Hindi ko ba? Binay mo. Pag yan, taway tatalo sa English. Ikaw naman. Ang pangit mo. Kusga. Ang pangit mo. Kusga. Ang pangit mo. You Oh. are- Translate sa English. you ugly. Okay. Ako dyan. Itim puwet. Translate English. 5. Itim puwet. 1. Binay mo rin ta. Ito, tama na sa English. Sige. Yan na. Papatayin kita. Tapos guys, Papatayin kita. papatayin kita. Yung killer. Translate sa English. Yung killer? 5, 4, Murder? 2, 1. Wala doon. Ano yung mga uli? Ayoko nang huli. Wala ka dyan. Ikaw na. Ako na, ikaw na. Wala. Oo, tapos na ako, di ba? Yung papatayin kita. Ay, wag rin. Oo, naku. Ako na. Tagalog. Ang lakas mong kumanta. Translate English. Your voice is gone. Ala! Nagbalaan na ako sa ni. Your voice. Yo, boy. Ano? Mali. Grabe naman ka. Grabe sa'yo. Okay. Ako na. Ikaw na. Kasi ka boses na. Ang pangit mo. You Translate ugly? English, ha? Ugly? Hmm? Ugly? You ugly, okay. Thank you. Kagaina mo man. Sa duwa lagi. Are, ang daldal mo. Translate English. 5, 4, 3, Daldal? 0. Maligo kita naman ikaw. Ay, on. Baho ng pepe mo. Kusga. Baho ng pepe mo. Ang baho ng pipi mo. Translate English.
Ba? Ay. Wala na na. Sige na. Maligo taga ako dyan. Ay, ganun. Ay. Ganun. Uman ako. Ay. Ako po tayo simula. Mabaho ang bunganga mo. Translate English. Your bad breath. Wala pa. Tama. Isa. Ikaw. Hindi ka naguhugas? Translate English, hindi Not wash your naghuhugas. Ha? Not wash your hands? Hindi ka naghuhugas. 5, 4, 3, Wash your hands? 1. Mali. Uling naman daw eh. Hindi. Lagay. Hindi lang. Sige. Yuta. Kurang. Apo na. Uy, ilang pa na. Ang sama ng amoy mo. Translate English. 5, Ang sama ng amoy mo. 3, You have a one. bad odor. Alam mo ano? Ado, aswang block ko na. Guruy. Laging kana na ko sila. Asamboy. Ikaw na. Ang ganda mo. So pretty. Uy, nakailang na to. Na. Ang baho mo. 5, 4, 3, Your 2, bad. 1. Oh, balon. Like he did. Oh. Yay! Happy ka! Alam mo na ako kabalo ka na! Ay, wala ako kabalo na! Wala ako kabalo. Wala ako kabalo. Saan yung plano mo pa, no? Abi ko challenge lang. Tito. Na, tawa. Ala. Di ba, doktor ka mo? Ano, tito?